Sumoto nga perting kurata jud nako sa akong nakita. Kay si Tina di ay ang buntis. Ang ex ni Brian pag high school. Nag-istorya mi kadjot ni Brian. Nagkumusta ay. I asked him about sa nahitabo sa date nila ni Teresa sa una. Og na-shock jud ko sa iyahang gipanulti. Ingon si Brian nga. Wala man mi nadayon og date ni Teresa bay. Kay wala man siya mitungha. Naabdan na ako gahapon og hinawatay pero wala jud siya miabot. Pag graduation nato gipangita ti ka pero amawa ni mo nilarga man day kag Manila. Mong si Teresa kung gipangita. Ako siyang giingnan nga magkita mi sa may bench tapat sa science building. Pagkita na mo dito gisultian ako siya about sa dayton tanamo. Kay balo man day siya pero wala siya mitungha kay nahiubo siya nimo. O grabing hilak ni Teresa bay. Nibiya ramanggod kagway pananghit. Nakapanghumpaw ko sa akong nabatian. Kay sayop yun di ay kaayo na ko nga wajud ko nagpahibalo sa iyaha sa akong pagbiya. Unang utana ko nga, kumusta naman si Teresa bay? Itabag si Brian, dako na jud og kalihian bay. Asenso na kay siya. Ang ginabuli nato pag high school, wa rata katunga sa iyahang nihimutangan ron. Secret millionaire man gani ang sungog-sungog ana niya. Pag grand alumni nato sa high school, siya ang nag-donate anan bay. Huwag gasto mi. Dako kayog pasalamat ang school administration siya. Sayang lang jud kay o kayo uli. Wa ka kita og unsa na siya kagwapa karon. Na-impressed ko sa kung nabatian og nalipay ko at the same time. Kay nindot na day siya game tang karon. I wonder kung magkakita may mahinumduman pa ba kaha ko niya. Og pasayloon pabasad kaha ko niya sama sa pagpasaylo niya nako sa una. Gusto unta na ako siya makita pero ningon si Brian nga namalhin na daw silag balay ug wala siya kahibalo asa na dapit. Na-curious pud ko og yun sa pagkadato dayon ni Teresa pero wala asad makatubag ana si Brian. Niadto ko sa nimutangan silang balay ug napuno na sa kasagbutan. Naghandom gihapon ko nga basin usa sa mga adlaw sa pagstay nako diri sa Cebu. Magkakita unta ming duha. Grabing celebration ang gihanda nila sa kuha. Nagsagol ang sa graduation, pagkapasa sa board, o ang welcome back party nila para sa kuha. It was a long week celebration kay the next day nag-beach na sad mi. Gamay ra ang tao sa beach ato kay exclusive man ito nga lugar. Pero kay naa may connection ang kumanghod sa owner dito, mong nakasulod mi. I was standing there sa my cottage when naispatan nako ang manghod ni Teresa. Gitawag na ko siya. At first, gadadua siya dool. So I shouted nga Nikki, si Kuya Edward ni mo Og na-surprise sad siya. Damingon si Nikki, hala kuya, may uli na day ka. Gwapuha na kayo ni mo kuya Daghan na kay kaguyab no? Or nagminyo na ka kuya. Daya ni katawa. Mitubag ko nga, wapa yung tawa na pero hapit na. Joke na ko niya. Dahil nung umusta ko niya, mitubag si Nikki, nag-eskwela paghapon ko kuya, pero graduating na. Dahil ako siyang giingnan, maayo. Kumusta naman ni mong ate? Wala nitubag si Nikki, instead nihatag ra siya facial expression nga wasad ko kagets. Dayon, she started pointing her lips sa direction sa mga babae. Natulok ka foreigner og duha ka Filipina nga nag-volleyball. I looked at them closely, and my heart trembled as I was watching a woman wearing the turquoise bikini. I never imagined nga inana na ang postura ni Teresa. Wala na jud ko hapit ka-recognized siya. Pero one thing I cannot forget is how the way she smiled. Indeed, nigwapa na gid siya pag-ayo. I already felt jealous so nahunaon pa lang nga daghan na sad ang nag-apa siya. I was happy kay nakita na ko siya. But deep inside, nakapangutan ako sa kong kaugalingon nga naa pa ba kahay bili kung magpakita ako niya. Kay base akong nakita, malipayon kayo siya. I was in the middle of my heavy thoughts when Nikki interrupted. Umingon siya, single paghihapon na si ate hantod karon niya. And I just smirked. In my mind, naglaraw nako sa kalipay.
Perhaps makakubit na kog chance ani karon. Kung nakaya man akog pugos og duol siya sa una, dapat mas kayanon ako ron. Nagstay ako sa cottage kay nalingaw jud kog tan-aw niya. And that night, nag-continue gihapon mi sa celebration. Namalhin na mi sa murag summer house dito. Dito mi nag-video kay napo dito si Teresa together with her friends sa isa ka table. My family and relatives were telling me nga imong amiga sa uno, hinumdum pa ka. Nitando ra ko, kaya basig magsungog-sungog noon sila. Uwaw pod kayo. Usahay makaingon ko nga nakakita ba ka ni siya na ako no? Or nagpretend lang siya nga wala siya makakita. Gamay ragod mi dito. May paiyahang friends kay musiplat pa sa kuha. So I gave them my wittiest smile. Then gitod ko sa ko mga cousin nga mukanta daw ko. So I grabbed the microphone kay basin makakita na si Teresa sa kong existence atong gabi una. Sige cheer akong igagaw. Nagpili na ko kanta. When I heard saying from one of the ladies sa table nilang Teresa. Mingon nga, please dedicate that song for me. Nilingi ko. And there she was, also staring at me. Our eyes met. Even her face looks glimmer and prettier now. She still wore those fiery eyes that could burn my entire soul that time. And I looked away and started pressing the numbers. From a distance, I saw Nikki smiling. Mikanta ko sa kanta ni Craig David nga Unbelievable. And that was dedicated for her. Every line nga akong ikanta, I'd looked at her. Her brows lifted. Many times her eyes had met but I never get any good expression from her. Wala pa ko nahuman og kanta, ni walk out na siya. Gustong na ako siya sundan but Nikki signaled not to follow her. Wala na kumitiwas og kanta. Nanghipos na sad sila kay manguli na mi. Then I was surely right nga nasuko gyud si Teresa na ako. So wala ko niuban nilag uli. Nagstay ko sa resort para makikistorya ni Teresa. I wanted to clear out some things pod siya og mangayog pasaylo. But things are not easier now just like before. Mas nisamot siya glisod doolan. She has her bodyguards now, maong dili ko diretsog dool niya. I'm so helpless at that time. O gusto na jud ko makigistorya niya. I'm glad Nikki was there. She planned everything para makaduol ko ni Teresa. Sumoto nga nakaduol jud ko ni Teresa. That night kami na lang ni Nikki ang nagkastorya. I asked her sa tanan nga nahitabo siyang ate. As she's answering my questions, nasulti po niya nga nung kuratahan sila. Their father died after sa graduation naman. Her mother contacted someone from his father's relative. Dito pa nila nahibaw-an nga dato og kaliwat iyang papa nga taga Davao. Pat gipili siyang papa nga mobiya sila para makauban niyang mama. They always thought nga wala na'y parents silang papa since dili man daw sila magisgot about siyang side. Gikuha silang lolo o gidala sa Davao. Dito na usab ilang pagpuyo. Nabuhong sila dito kay nag-inusarang anak lang ihang papa ug sila rang duha ang apo. Negosyante ihang grandparents. Well, bata pa sila, gitry na sila pag-manage sa ginagmayng negosyo silang lolo. Pero dili ganahan si Teresa og business, but ni-handle yapon siya for the sake siyang lolo. Until nakakaton na siya og nahiligan na niya, though iyang course dili related sa business, kay graduate siya sa BS Psychology, pero gisuportaan yapon siya siyang lolo. Daghang properties siyang lolo sa Davao. Gipalit sad nila ang yuta nga gipuy-an nila sa Cebu for future purposes daw. Nag-invest sila sa usa ka dakong business company dinhi sa Cebu. And turned out as a perfect investment kay wala jud sila malugi. She's working pod sa affiliate company siyang lolo dinhi sa Cebu. Nag-start sila acquire og mga properties diri sa Cebu. Ug usa na ato ang kaning resort which is naka-name ni Teresa.
Tapos laylain nga property nga nasa Lapu-Lapu ug sa Mandawi. Indeed, swerte kaayo sila. Naulaw ko sa kong kaugalingon kay pila raman akong naabot. Maangayan pabakaha ko para kang Teresa. Mong naasad siya sa Cebu to proceed on her master's degree. I'm a bit confused og nganong naa siya bodyguards while si Nikki wala. Nikki couldn't explain pod about ato kay kalit-kalit trato siya nga nagka-bodyguard. Anyways, I didn't want to waste my time pod kay gamay lang akong leave. Dapat makabuhat na ko sa kuntumo. Sa moto nga I was waiting early as 5 a.m. in the morning the next day. Kay ingon si Nikki nga mag-atang daw si Teresa sa sunrise. Sa moto nga she was right. Teresa was coming while gibit-bit siya hang map. I slowly walk onto her. Og nitupad ko niya. Binakog muli kay siya. Pero igo ra siya mismo. I wanted to hug her kay gimingaw ko niya. Gusto ko mugunit siyang kamot but I couldn't kay cold kayo siya. So I started talking og maingon ko niya. Nga sorry. Mitubag siya nga. You are forgiven. Ug mitubag ko niya. Ngayong ana lang kadali. Look. Gusto ko mangayog pasaylo nimo sa pagbiya na ko galit ug sa wala ko'y uli-uli dinhi sa tuwa. I have reasons nga nung nabuhat to nako. Di lang nako ma-explain sa imo. Then maingon siya nga, then explain to me right now. Mitubag ko, nalang ko'y gusto makalimtan. Gusto na ko makalimtan ang gibati nako para sa imo. Kaya nasakitan ko nga nung mas gipili nimo nga gustuhon si Brian kaysa nako nga always naasi mo ang kiliran. Pero gidawat ra nako ang tanan bisag sakit. Kay nag-after ako sa imuhang happiness. And mitubag siya, humana ka, kay mulakaw nako. Then ibarog siya og nilakaw. Then I shouted nga. Nganong ka-heartless naman nimo karon oy. Aminado man ko sa kong sala, but please don't treat me this way. I stayed up here all night para lang jud makaistorya ti ka. So please, maluoy ka. Mag-istorya tag taraw. Then mitubag si Teresa. So pakonsensyahon ko nimo nga nung nagpabilin ka din eh. Who the hell told you nga magpabilin ka diri? Kung nasayod pa ko nga ikaw da itong guest, di yun ko mo approve. Sadly, si Nikki ang gi-inquiran. Diha na ko nakahibalo right after sa inyong beach party. Look, okay na ko. Kung sa man tong nahitabo nato sa una, please leave it there. Kay kapoy na og balik-balik. If naloy gihapon ka na ako, well sorry. Wala na kay lugar para sa kuha. I do have few friends nga dili ka maumobiya. And I don't assume nga pwede gihapon ka mamugos og duol sa kuha. I'm not the Teresa you've always known before. You left. Mibiya ka. So don't bother insisting yourself sa kuha. You are just a nobody to me now. So ayaw na kog sa muka. Don't ever come back here. Now leave. Sakit kay iyang gipanulti. Sakit makabati og mga di maayong pulong gikaniya. She was deeply hurt jud og kasabot ko ana. Kay og wala pa siya masakitan. Dili unta ko niya tratuhon og ato. Kung wala siya kusuko nako, dili pud unta ko niya pasakitan og istorya. I know wala pa gid siya nakapaselos sa ko. Nikki called me og unsay nahitabo. Kay grabing hilak daw sa iyang ate. I told her sa tanan. I know that Nikki was trying to help. Pero dili na ko siya damayon sa kalagot ni Teresa sa ko. Pero wala jud ko mahimutang sa muang balay. So I called Nikki na sad kung hain na iyang ate. Kay gusto ko maadto niya. Ibisag kapilaon patali ko niyag pagpahawa, di jud ko maminaw. There's something jud nga makadasig na kog pabaga og nawong siya. Bisan pag-ingnon ko niya nga dili na daw siya si Teresa nga akong nakaila sa una. But I know nga naa paghihapoy nagpabilin tong Teresa nga akong gigustuhan sa una. Sa moto nga I waited for almost 3 hours ubos sa office building nga iyang gitrabahuan. Pero walay Teresa nga nipakita.
Nangutanan lang ko sa guard if naka-out na ba si Ma'am Teresa. Kay basin pod nalipat sad ko. Mingon ang guard, siya di imong giulat sir. Kanina raman mi out si Ma'am. Pero dito siya sa pikas miagi. Dili din Usually ari man dyan na siya moagi. Grabe dyan si Teresa. Kay gilikayan dyan ko niya pag-ayo. Siguro nakita siya na ako maong nitipa siya gagi. So mo to, nagitawagan na sa nakog balik si Nikki. Ugasa na po dapit ihang ate. Nibalik na daw sa resort. Siniadto ko bisan dili na ko niya pabalikon dito. Ngit-ngit ako nabot dito og naabdan ako sila nga nag-inom sa iyang mga friends. Nilahi na sa dihang facial expression. Nibiya na mo iyang mga friends o good thing kaayo kay makabungat mig istorya. That time mura na siya gubo. Ug mingon siya, kagahi ba jud nimo pasabton ba? Hingon kog ayaw nagpakita na ako. Mitubag ko nga magbalik-balik jud ko dire. Basta di ko nimo tarungon og tagad. Dayon mihilak siya. Well, miingon niya. Unsa pa man imong gusto nga mahibawan ha? Gusto ka makahibalo nga grabing hilak na ako pagbiya nimo. Thankful kay ko Ed sa pag-abot nimo sa akong boring og shitty nga life sa high school pa ta. You've showed me how to love myself despite of my insecurities. You always believed in me. Wala ko nimo gikauwa o bisan gikataw-an nakasay mo mga amigo, pero wala gyapon ko nimo biyahe. I let you in sa akong life bisan walay kasiguruhan kung tarong ba imong purpose. I've seen the best in me when I had you. Gikalimtan ako tanang kasakit na imong gibuhat sa kuha cause I know nagpag-o na jud ka. My life was different sa dihang nagkailan ta. As time goes by, nagkagusto na ko nimo. Nahiubos ko pag-ayo nimo kay gitulod-tulod ko nimong Brian. Crush na ako si Brian sa una. Pero wala ko'y dakong gusto niya. When you ask me if sugton ba tika og mauyab ka sa kuha, my answer is a big yes. But I lied kaya di ko gusto mo asa. Kinsa man sad ko para magustuhan ko nimo. I was that girl nga imong giingnan nga dili gwapa o gwak-wak sa lasang, di ba? Di ko kalimutan na Ed. Bisan sa kamaayon nimo nako sa una, mo sink in paghihapon na sa kong una-una. That's why dili ko gusto mag-ilusyon nga magustuhan ko nimo. Pero what hurts me most kay ni kalitra kag kuya. Namiya kag buhi Ed. Wala man lang kay tarong nga pakiistorya. You don't know how devastated I was sa dihang namatay si Papa. Need kog amigo ato. Pero wala naman ka. Gibuhi mi sa kong lolo, he provided us everything we need. Nakalampos ra ko and now I'm into business. Diyon ta masugot si lolo nga mobalik ko sa Cebu. So I made an excuse nga mo proceed kog masteral dire. The same time, nag-propose ko niya nga mag-invest mi din It turned out nga swerte na mo, so I stayed a little longer din Nagdahom pa ko nga one day magkita ra tagbalik. And that time, wala na ko'y kasakit o kahubos nimo. But paspas kayong panahon, you came unexpectedly. Kay balo ka, I'm doing better and better. Not until you came. May pagwala na lang kami uli og mibalik. I thought okay na ko, pero pagkita na ko nimo, wala ko'y mahinumduman nga maayo. Ang mga ma-recall na lang nako kay ang kasakit lang imong gihatag sa kuha sa una. Nagbako na siya gilak. Wapod ko kasabot sa kong gibati. All I understand is until now, napaghihapon ni siya gibati para sa kuha. Moong nasakitan siya sa kong pagbalik. I think right time ni nga mutugan ko sa kong gibati sad para niya. Kay up to now, naman gihapon siya sa kundugan. Sa mga to nga I told her everything sa tanan-tanan. Sige siya tando-tando, pero sige gihapon siya gila. Ako siyang gingnan, Teresa, we could start it all over again. Same raman ta gibati. Why not give this love
a chance. Ma-prove dyan ako na nimo nga gimahalti ka. Bisan og layo na kaayo tag level ron. Dili man tuod na ako kayang abton imong kadato ron, pero kaya na kong tupngan ang gibati nimo para sa kuha. Please, dagaay pa ko chance. Pero sige gyapon siya gihila. Nagpadayon ko pag-istorya until ningon ko niya nga love paghihapon ako siya. Ani hagulgol noon siya pag-ayo og ningon. Nga look at dili na pwede mahitabo imong gusto. I'm getting married na. While raising siyang right hand nga naisingsing. Pag may padayon siya ingon nga engaged na ko sa kong huyab nga half Canadian. Kanang tulo ka foreigner dira iyan ng sisters. That's why I had bodyguards kay protective o possessive kaayo si Bailey. Pero nag-out of the country siya ron. I'm sorry. Pero late na tang duha para aning gugma nga atong gibate. Kalimta na lang nato ang usag-usa. Daghan pa kag makit-an nga babae nga mas angayan pa kaysa nako. Tubag ko nga nahigugma day kaniya. May tubag siya nga love na ko siya, pero dili sama sa paghigugma na ako sa muha. Dila ko siyang giingnan, then leave him. Pili ako. Aggressive na kay ko o gipugos na ko siya na pilion ko. Pero pareho raman ming duha nga mag-suffer. Di na ko gusto mangitaglain kay Sharajat. I tried bitaw pero wala joy nagdugay. Sumong ako siyang giingnan. Nga gamay na lang kog days nga nabilin sa pagstay diri. Kaya by next week, ana, mabalik na ako sa Manila. Pero kung unsa man gali iyang desisyon, dawato na ako. I had one request lang jud siya. Pwede ba mangayog time niya bisag isa lang kaadlaw? Og nisugot siya. We spent the whole day nga maglipay. Quality time for the two of us. Forgetting all the heartaches nga among gikuptan, we start rebuilding our own companionship. We visited different places sa Cebu. We acted as real couples nga nag-travel goals. It was one of the happiest moments sa akong life, even if we've shared it in an ample of time. Dili sa giingon nga gitkintal na ko siya. Pero I'm just making ways nga mausap pa iyang una-una. After ato among date, wala na may magkitag balik. Ug dili na sad nako makontak si Nikki. Gawat-huwat ko basin mo kontak si Teresa nako pero wala jud. Siguro gipagbigyanan jud ko niya sa kung gusto ug wa na ilain ba. Then 3 days after I left Cebu, ug nibalik ko sa Manila. Wala ko ganay sa kung magbalik kay gimingaw dayon kong Teresa. Then milabay ang mga panahon. 1 year later, I received a wedding invitation. But dili kang Teresa gikan, kundili kang Nikki. I was shocked. Si Nikki kay Kaslon. I received a letter pod kauban sa invitation na meet me at Harris Coffee. I drove there quickly. Pag-abot na ako, I saw Teresa smiling. I miss this woman so much. Gikakos na ko siya. I asked her nga nung kaslon si Nikki. She explained to me everything. Nikki was secretly in love with Bailey. But she couldn't express her feelings toward Bailey kay si Teresa man ang naibgan ni Bailey. When Nikki found out nga in love paghapon si Teresa na ako, bitugan pa siya nga in love siya ni Bailey. Ni-admit pa si Bailey nga nakalike siyang Nikki. But he cannot pursue Nikki since engaged sila ni Teresa. So nilarga og Canada si Teresa para makikistorya ni Bailey and muurong silang kasal. Pero si Bailey pa ang nakayog-sorry ni Teresa kay na-divert iyang feelings ngadto ni Nikki.
She thanked Bailey for being honest. Sumitugan pa siya ni Bailey na she's in love with someone else. They compromise each other's feelings. So giperso na ni Bailey si Nikki, and here it goes, kaslo nagalit sila. I don't know how to say this, but only I know I believe that God will always make a way. And if it's time, moabot ra jud siya. God's timing is always perfect. Have faith lang jud. I couldn't ask for more. Indeed, a blessing. So to, that was 5 years ago. And I'm happily married now with Teresa, with our 2 beautiful daughters. Og naa na may gapuyo sa Manila. Ang mga anak kamausad magbisaya para imuuli mig Cebu or sa Davao. Kamao sila mo sabay silang kaistorya. My life has changed yun samot na nga papa nako. Teresa is a gift for me from God. Gihatagan jud ko niyag asawa nga buutan, masinabtanon og mahigugmaon kayo. Love is not just about the looks. It's about the character of the person you're loving. Love is unbelievable siya. Og dili lang ako tubay, og daghang salamat sa pagbasa ug pagpaminaw. God bless you all and keep safe.